Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Pope Francis reflects on his personal life. The Holy Father met with Argentine priest Guillermo Marco, who was in charge of the press office of the Archbishopric of Buenos Aires for 10 years. So he asked these questions to the Pope. The Pope said, "My heart is a warehouse. It is full of things I keep. I have to expand the shelves all the time. In this I am a bit of a collector, in the good sense of the word. I don't want to lose any of the good things that people give. People gratify you so much with examples, with words, and with one or two deeds. The priest is there to teach people, but I believe that we learn a lot from people if we look at them." Thus begins the interview that Pope Francis granted to the Argentinian priest Guillermo Marcos. The first question, what is a Pope's prayer like? Pope Francis said that the prayer of a bishop is to take care of the flock, to put it in evangelical term, and the Pope is a bishop, so he follows the same type. It is similar to ask to intercede, to give thanks for all the good that is done. Yes, that's right. I still wake up early to pray. Because if you don't pray in the morning, he said, you don't pray anymore, because you are caught in the meat grinder. What the Pope misses most about the Argentinian capital is the possibility of walking the streets, as he himself explained. Back in Buenos Aires, I was either walking or riding the bus. Here, the 2 times I had to go out, I was caught red-handed, twice in winter. When I went to the opticians, a lady from the balcony shouted, "The Pope," and that was the end of it. And when I went to the empty record store, I went to bless it because it was a friend's record store that has been restructured. So unlucky that night there was a cab nearby with a waiting journalist. How does he feel about the immense responsibility? Regarding his spiritual state before his mission as the head of the church, the Pope said, "The Holy Spirit gives you many fruits, but no one ever talks about the things that make you numb. And sometimes you feel you are numb in the face of situations that should make you suffer greatly and make you move without missing the opportunity." Another topic discussed in the interview was crisis management. One of the things I learned here is that we do not know how to manage crisis, and crises are what makes us grow. Then Pope Francis cited the founder of the European Union as examples of men who knew how to manage crises and grew with them. They did not transform them into conflict or black and white. When you transform a crisis into conflict, you lose. Unity is greater than conflict. In other words, conflict diminishes you, he said. Finally, reflecting on the cycle of catechesis on the elderly, which Pope Francis on the 23rd of February during the general audiences, Father Marco wanted to know how the Pope faces this stage of life. The Pope answered, "At this age, I laugh at myself and move on." We shall continue the Pope's catechesis next Sunday. Pag-ampo alang sa Sinodo. Nagabarog kami at tubangan kanimo, o Espiritu Santo, sa among panagtapok diha sa imongalan. Uban kanimo lamang nga bugtong mugiya kanamo. Himuang imong puloy-anan ang among mga kasing-kasing. Tudloi kami sa dalan nga among pagaadtuan ug sa paagi nga amo kining makabot. Kami mga mahuyang ug makasasala. Ayaw itugot nga kami mopasiugda og kaguliyang. Ayaw itugot nga ang walay kahibalo magtultul kanamo sa sayop nga dalan.
ni ang pagpinig makaimpluwensya sa among mga buhat. Himua nga makakaplag kami diha kanimo sa panaghiusa ug nga dili kami mahitipas gikan sa dalan sa kamatuoran ug unsay matarong. Kining tanan among gipangayo gikan kanimo nga nagalihok sa matag dapit ug panahon diha sa kahiusahan sa Amahan ug sa Anak hangtod sa kahangturan. Amen. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Salime Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Fancy May D. Imbong, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linaw Trucking Services, Mr. and Mrs. Protasio and Fe Takandong and family, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Willands Food House, Silvina Datoy and family, Jess and Amelia Dison, Gus and Sophie, Mrs. Ampi Casas and family, Adolfo and Malu Ato, Purita and Lorenzo and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the divine Word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group. Engineer Ernesto and Linda Aguilar and family, Paul and Elsa Liego and family. Thanksgiving intentions: Nida Tumalip, Anonymous, Magdalena Kukam, Carlos Tan and family, Salvador family, Fe de la Viga Oy, Risa Flor Oy Yamido, Rosel Caballero. Good health: Mercy Evangelista, Ernesto and Erlinda Aguilar, Nelio and Evelyn de la Peña, Lilia and Bonifacio Mabilin, Ronel Mabilin, Vivian Cam, Captain Ireneo and Betty Malano, Raimonda Apostol, Victor Villarica. Birthday intentions: Harold Aranas, Jury Bay, Jane Chio, Sol de Velos, July 1, Marietta Lazar, July 3, Erlinda Namang, July 5, Julie Sanz, July 15, Primi Salas, July 3, July 23, Flora Villalos, July 27, Betty Cabreros, July 29, Ryan Aguilar, Rhea and Aguilar Polinar. Special intentions: Albert Jr. or Princess ABZ Capinda. Recovery and healing of Emil Season, Regina Cespedes, Julie Sanz, Lida Torrejos, Rudy Torrejos, Pocholo B. Fuentes. For the eternal repose of Lucas, Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciana, Jermin, Erlinda, Claudio, Marotas, Julio Minandro, Sr., Anastasia, Filipa, Eduardo, Ernesto, Sr., Jessica, Manuel, Renerio, Sr., Conrada, Adelaida, Leoncio, Damaso, Floro, Feli, Linda, Christine, Merlin, Lourdes, Roberto, Marcelina, Elizabeth, Almacio, Loreto, Sinforoso, Francisco Jr., Salem, Hilda, Feliciano, Evelyn, Teodoro, Raul, Joel, Jovita, Marvin, Susan, and all those who died of COVID-19, victims of war in Ukraine, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo og Amahang Dios
nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyan. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan nga sa imong kaayo magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maayong buntag sa tanan. Nahibalo kita nga aduna kitay sangon sa paghigugma sa atong isig katawo labaw sa kaugalingon. Apan kadaghanan kanato makatagbo og duha ka dagkong babag sa pagtuman niini. Ang una, mao ang laing-laing pagsabot sa pulong silingan. Ang ikaduha, mao ang paghigugma niadtong nahasakop ni ana nga pulong. Ang atong ebanghelyo karong adlaw nagahisgot sa matuod nga kahulugan niini nga pulong diin ang silingan di ay mao ang tanang mga tawo. Apil na ang mga kaawat. Nagtudlo usab kini kanato na ihatag nato ang mahigugmaong atensyon ngadto sa mga panginahanglan sa uban, bisan gani sa atong kaugalingong pagsakripisyo. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Kim Lachica, S.J., Society of Jesus, Ateneo de Davao University. The choir karong buntaga mao ang Voces Marianas, Paulines Media Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug daygon og simbahon nato ang Ginoo sa atong pagsalmot sa santos nga misa. Tawag sa atong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon, ang Ginoong makagagahon. Ang tawag larawan sa gugma, mao'y hangin sa tansatasa, gitawag ka sa pag-alaga, sa tiunay mong paghanap. Pagkadaghan sa alihonon, pagkani sa mga nganikaroon, hatagan unta kita sa Ginoo, ug daghang mamumuo. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyong tanan. Mga igsuon dinhi sa ika-15 nga Domingo sa ordinaryong panahon atong madungog ang mga pamalandong ug padayag ni Jesus may tungod sa diwa sa atong pagkakristyano nga kita dili lang maambiton, mahigalaon, matinabangon, apan mapasayloon. O kini atong giampo karon sa matag usa, ilabi na kaninyo nga misalmot nining atong Eucharistia sa telebisyon o sa radyo. Nga bation nato nga usa ka tahas kini isip pagkaalagad. Ug hinaut unta nga mailhan pud kita ni diha sa atong bilang mapasaylo. Kung matimbayan o mapasaylo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kitang tanan sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas akong dakong uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat
ug sa wala pagbuhat sa angayng buhato. Kay akong sala, akong dakong sala, busa kay Santa Maria, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron iampo nga ako sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluoy kami, Ginoo, kaluoy kami, Kristo, kaluoy kami, Kristo, kaluoy kami, Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Diyos dito sa langit, kadait sayang mga tao, hindi sayuta. Ginoong Diyos na ritong hari, Diyos samahan makakatao sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadait kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Hesu Kristo, utong sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon, sa amahan, dawata ang among pagabuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halang dulo, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatultol ka namo nganha ang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buyaw gari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon, ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya, ug tumanon niya ang mga sugo nga naisulat niining basahona, ug kung mubalik kamo sa Ginoo, nga ang Dios sa kinasingkasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuma niini.
Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo. Kinsa may mutabok aron pagkuha niini aron makadungog kita og makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaa ra kini sa inyong baba o kasing-kasing. Busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dangop sa Ginoo sa iyang kahinahanglan ug mabuhi kamo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Diyos. Sa imong dakong kaluoy, tubaga ang imong walay hunong nga panabang. Tubaga ako, O Ginoo, kay walay kinatuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy, lingiya ako. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Naguol ako ug aniya sa kasakit. O Diyos, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipy ako. Daigon ko ang ngalan sa Diyos diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalingog sa kabus, ug ang iyang nagigapos dili niya tamayon. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan ug mabuhi kamo.
Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alam kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan mahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik ang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron makadawat ako sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, o sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong kusog, o sa tibuok mong huna-huna. O higugmaa ang imong isig nga tawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Jesus. Kinsa di ay ang akong isig ka tawo? Si Jesus mitubag may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho. O gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni atong dalana. Ug sa pagkakita niya sa tawo milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita o giduol siya o mitan-aw sa tawo. Ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana,
nahiagi sa gitulisan o sa pagkakita niya sa tao na luoy siya. Miduol siya kaniya o gihubuan niya lana o bino ang iyang mga samad o gibugkusan, unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan. Ug dito iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon galma siya. Ug inigbalik ko dinhi bayran ko ikaw sa imong nagasto. Ug si Jesus mitapos sa pag-ingon, karon kinsa man ining tulo sa imong nahuna ang nagpakita nga isig ka tawo siya sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa lakaw o buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mga igsoon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyo mga kaigsuunan. Kining atong mga pagbasa karon nagpahinumdum ka nato sa or kanako sa sulat ni Papa Francisco, no, ang titulo ana On Human Fraternity. Dito sa iyang pagdasig kanato, iya pud kitang gipamalandungan ginamit ang atong ebanghelyo karon. Kaning ebanghelyo sa gini ka importante nga bahin sa ikaduhang kapitulo sa iyahang gisulat, no? Og alang kay Papa Francisco, mo gid daw ni ang kinaiyahan nga unta mailhan kita diha sa pagsunod kang Kristo o pagsaksi kaniya diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Unsa man kana, ngano kini usa ka maayong balita. Dinhi gisulat sa katapusang bahin. May tungod sa gibati sa Samarianhon sa gitulisan o gibanhigan. Ang atong ebanghelyo nagkanayon, nagpakita siya sa tao og kaluoy. Nagpakita siya og hilabihang pagbati sa usa ka estranghero. Una sa tanan, mangutana ta sa atong kaugalingon, kinsa maning mga tawhana sa atong kinabuhi, kinsa maning mga tawhana sa atong palibot. Pananglitan dinhi sa atong lugar sa Mindanao o dinhi sa Davao. Kinsa maning mga dili nato kaila nga usahay kung matagbuan nato sila, mulikay ta sama sa pari nga ato nadungog o kining libita. Kining mga libita, wala ni kalainan sa atong mga laiko nga nagtrabaho sa simbahan, PSL, PSK, kining mga katekista, mga suod sa simbahan, no? Mga miyembro ni sila sa templo sa panahon ni Jesus, pero dili sila sama sa mga pari o nga nag-alaga diha sa mga liturhiya nila, no? Pero kaning mga libita mo ni sila ang mga naglihok diha sa templo. Kamuni, no? Uban kaninyo aktibo man sa inyong parokya, isip choir o altar service o reader. So kaning duha, kaning pare o libita, wala gyud mo tabang, no? Pero kining Samarianhon mao ang mitabang sa samaran o gitulisan. Now, kinsa maning ekstranghero, tingali makaingon mo katong gitulisan, no?
Katong gitulis usa to ka Israelita, usa ka Hudeo. Nasa sulod pa sila sa Jerusalem o Israel. So dili pa ni gawas sa nasod sa Israel. Kay ang kasikbit nga syudad paggawas nimo sa Israel mo nang Samaria. No? So kinsa man ang estranghero kadtong Samarianhon. So foreigner. No? Ang usa ka dili giilah o gidawat mao ang nagpakita og kaluoy sa lumulupyo sa Israel. Alang kanako muna ang maayong balita. Kanang estranghero nga nagtabang tungod kay naluoy siya. Unsa pa gyud ang maayong balita ani? Ilho nato ni gamay ning mga Samarianhon. No? Kaning mga Samarianhon, kadaghanan ini nila mga Israelita kaniadto. Mga sakop ni sila sa nasod. Pero gisalikway sila sa nasod. O gibiyay-biyay. O gitandi sila. Kay sila dili puro. English ba? Hybrid. Kinsa man ni sila? Mo ni mga Israelita nga nakasala. Kung silang sala, nagminyo sila o tagagawas. Ilabi na lahi og religion, no? Nakasinati ba mo ana nga halimbawa ginikanan ka sa kaadlaw ana imong anak magpakasal sa usa ka Muslim. Ayo na dili na ingon nato. Or magpakasal ka sa usa ka tagagawas. Maay gid ang magminyo ka Katoliko, imong anak o Pilipino, no? Pag tagagawas kulbaan ka. No? Kay naagi nasa imong alimpatakan murag naagi pagduha-duha. Lahi ang ilang kultura. Mo ni ang mga Samarianhon. Muna ang mga Samarianhon midako ang ilang mga anak nga naay kalagot sa Israel, no? Tungod sa ilahang ubos nga pagtan-aw. So ang mga taga-Israel, ubos pagkayo ilang pagtanaw ni mga taga-Samaria kay una sa tanan, dili sila matinumanon sa balaod ni Moises. Mao gid ang labaw nga good news. Unsa may labaw nga maayong balita? Kining tawo nga gibiyay-biyay gisalikway, muhino nagtabang sa mga nagbiyay-biyay niya. Na. Ano importante man na siya kay Papa Francisco. Kay baluta nga karong mga panahona na ipasiugda ang atong Santo Papa o ang kinatibukang simbahan kining gitawag synodality, no? Nga usa sa mga gihagit kanato nga kabuto nato tong mga kaigsuonan natong naasa suok-suok dito sa mga layo nga lugar nga daghang uk-uk. Kanang dili ginadtuan, no? Usa na ka imahe, no? Sa atong simbahan dinhi sa Davao o sa Pilipinas man natay mga igsuon nga nagpalayo sa tua. Layo sa simbahan, dili tungod kay busy sila sa ilang trabaho o panginabuhi. Daghan sa ilaha na silo, daghan sa ilaha na sakit, daghan sa ilaha samaran, no? Sa simbahan. Tingali sakop ni sila sa CWL o choir nga wala mayo ang pagtagad ng luod o gigawas. O gikasab-an ni padre ng luod gigawas. Kung man kay na din sila. Voluntaryo rabi ako diri ha. Kasab-an pagyud ko, di ba? Hawa na ko. Daghan ani sila mugawas na lang. Muna ni sila maglagot sa simbahan. Unang ingon sa atong Santo Papa sa isa sa mga pagdasig sa iyang pagka-leader nga magtuko daw ta ang simbahan usa ka field hospital, no? Murag pareha ni sa mga rural clinic, no?
atong dalo ng simbahan dito. Kung asa daghan sa atong kaigsunan samaran. Daghan samaran o nasakit. No? Muna gitawag niya periphery. Periphery. No? O dito atong alihon, no? O danihon sila. Pinaagi diha sa pag-alim sa mga samad. Pinaagi sa pakighigala. Pagsabot, pagpaminaw, o pagpasaylo. So munang gibuhat namo, no? Katong kabahin mako sa team namo sa synodality, maminaw lang sa mga parokya, mga taho gikan sa mga nabisita nila dito sa mga suok-suok sa ilang parokya. Daghang gyud ay mga samaran. Katong giduol sila, istorya, namalik sila sa simbahan, naghaninong nanimbaron. Ug sa katapusan, kining gibuhat sa Samarianhon, usa gyud ni ka pananglitan sa panaghiuli. Tingali kining Israelita sa iyang pagkaayo, iya gyud ding pangita ning Samarianhon, no? Iyang gigakos, ipasalamatan o giila sama niya nga anay dignidad. Ug tingali kining Samarianhon, maulian pod, no? So wala lang niya napaayo ang samad diha sa gitulis, siya mismo siya pod napasaylo sa iyang samad sa gitawag bias, prejudice, no? Kanang wala rin sila, mga maot na gina sila. Usap po niyang pagtanaw. So kining lihok nga gitawag ni Papa Francisco, mga kalihukan sa fraternidad, no? Fraternity, fellowship. Gibati nato nga Muslim man ka o lumad wa ka gatuo sa iya, igsuon ka og kauban, dili ka lahi o dili ka sukwahi. Busa dinhi sa atong santos nga misa, mo gid ang gihatagan ni Jesus og duso diha sa iyang pag-umol sa mga apostoles. Ngano man importante ni nga ingno ni Jesus kini pagpamulong. Daghan siya mga disipulo unya, mulangyaw sila. Mugawa sila sa Israel. Mahimamat nila ang laing tao nga dili Israelita. Og sila sangyawa nila. Mahitungod kang Jesus. Apan kung ang ilang pagtanaw sa ubang tao sama sa pagtanaw nila sa mga Hudeo o mga kauban nila, wala gid sila agi. Muna karon niadtong Domingo nagsaulog ta sa mission, no? Nga nagpasalamat kita sa atong mga misyonero, no? 500 years ago, no? Igawa sila sa Europa, may anhi dinhi, gasangyaw, gasakripisyo, hantod namatay, no? Gitagana gid nila ang ilahang kinabuhi aron kita makasinati ug makadungog sa pulong sa Dios. So busa kita karon dinhi sa atong tagsa-tagsang kalihukan ato po ning dalhon ang diwa sa pagkamisyonero, sa panaghiuli, sa pagtimbaya, sa maayong relasyon ug pagkamaluluyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsuon, manindog kita. Atong ipadayag karon ang atong buhing pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios. Amahan ang nagagaw sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo magugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya na nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, alang sa atong kaluwasan. Ikanawag siya gikan sa langit, sa dalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas,
Ika ni Maria ang ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato ginasang siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron pagtuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Ubalik siya maghimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga pinatay. Ug ang iyang dingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag, alang sa kasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Ang atong kalibutan karon puno sa mga taong bayolente, kinsa nagbiktima sa mga huyang o mga inosente. Puno usab kini sa mga taong walay pagpakabana sa mga dautang panghitabo sa kalibutan. Pangayo nato sa Dios nga mamahimo kitang maalimahon o matinud-anon. Sa matag pag-ampo ang atong tubag, Ginoong Dios, himua kaming maluluyon sama kanimo. Alang sa tibuok simbahan, nga mahimo silang maayong Samaritano sa atong panahon karon, maalimahon sa mga sakit nga nakaapekto sa tibuok katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Himuha kami maluluyon sama kanimo. Alang sa mga espirituhanon o relihiyosong mga pangulo, nga nanudlo sila sa katawhan, pinaagi sa pulong ug sa buhat, ug hatagan og prioridad ang aktibong kaluoy ngadto sa mga nag-antos ug nanginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nagtrabaho sa mga balay tambalanan, nga matabangan nila ang mga pasyente, pinaagi sa pag-alagad kanila, nga puno sa paghigugma ug kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, himuha kami nga maluluyon sama kanimo. Alang sa mga katawhan, nga nakasinati karon sa gubat, ug nahambin sa pait nga panagbangi, nga ilang mahinumduman ang managsuon, nga managsuon kita diha ni Hesukristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong naglisod, pagdawat sa ilang mga silingan, dili nila gusto. Hinaot nga ang ipanudlo ni Jesus, ilabi na ang iyang ehemplo, mao ang ilang lamdag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, himuha kami nga maluluyon sama kanimo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, mahiuban na sa banay sa Dios dito sa langit, uban ni Maria ug sa tanang mga santos, ilabi na ang mga namatay nga mga biktima sa COVID-19, mga sakop sa cooperators, benefactors ug sponsors sa Paulines Media Mission. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos, himuha kami nga maluluyon sama kanimo. Ginoong Diyos, ikaw ang balaan, maayong Samaritano, kinsa nga nag-alima sa makasasalang kalibutan, kinsa usab nahimong biktima sa mga yawa. Maluluyong Diyos, lingia kaming tanan o himua kaming instrumento sa imong maluluyong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron na ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo ika sa imong mga alang sa pagdayeg ng himaya sa iyong ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niya sa simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanang mga butang madako o magamay imong mga binuhat, ang mga kausaban sa takna o panahon nagtagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala siya sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya. Diha sa tanan mong mga binuhat, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug yuta sa mga anghel ug arkanghel. So way hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mamahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. manluluwas sa kalibutan, na natubos ka namo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo umahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod imo kaming giisip nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami sa gugma, uban ni Francisco, among Santo Papa, ni Romulo, among obispo, ug sa tanang kaparian. Inumdumi usab ang mga igsoon mong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Aman na amo, anak sa langit, pagay ko ng imong ngalan, mabot ka na ako ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa lupa ang imong sa langit. Ang kalan mo na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o sa liwa kami sa mga sala. Imong nagsasayo kami sa mga nasalaka na mo, o dili mo kami itugyan sa pangkulay, minunuan luwas sa kami sa nawatan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang nautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Iman ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o gahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Anak sa kanimo. Ato karon ipakita ang atong panaginig sa unay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit karon alang sa panihapon sa Ginoo. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the spiritual communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Mag-ampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himuang nga ang imong makaluwas nga gugma, magtubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. The Art of Being a Good Friend. This book presents a series of sage advice on how to understand friendship as its core, how to identify the traits of a good friend, and a good friendships, and how to see the role of friendship in marriage and in relation to God. The Art of Being a Good Friend, available at the Paulins Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines, at 170 per copy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, tapos natong santos nga misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Iambit ang panahon sa tanan tang mga igsoon, lakip ang atong ganamhan ug bahanding atong naampon, magtambayayo kitang tanan sa pagtukod ug katilingban nga Kristohanon, katilingban maangguhon, uwang pagbago sa kasing-kasing, ang labing mahinungdanon, sa gawasan, sa kahiladman, ang timaan sa kaampunan,